November 3, 2024. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Didtoy usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduceo. Busa miduol siya kaniya og nangutana. Unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus. Mao kini ang labing hinungdanong sugo, pamati Israel. Ang Ginoo nga atong Dios mao ra gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, ug sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong salabutan, ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini: higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Jesus, husto ka na magtutudlo, tinuod nga ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios, o nga wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglang magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing, ug sa tibuok niyang salabutan, ug sa tibuok niyang kusog, ug kinahanglang higugmao niya ang iyang isig katao ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman ni ining duha ka sugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakaalingat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag, busa siya miingon kaniya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios, ug wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.